Celebrating this demonic, Halloween is satanic. And if your church is celebrating it, you are in a dead church. Not every demons are celebrating. You are in the church. Matud pa sa usa ka pastor o evangelist o ministeryo nga gikan sa Cameroon nga demonik ang gihimo sa mga Roman Catholic sama sa Halloween, All Saints Day, All Souls Day ug Pasko ug uban pang mga kalihukan mga pista sa simbahang Katoliko. Ato kining hatagan ug dakong pagtagad kay matud pa ni Perez Indi, usa ka pastor nga mao ang hinungdan sa mga kalamidad ug kagubot ug kahadlok sa mga Kristiyano nga mipuyo diri sa nasud sa Pilipinas. Idolatry, ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga larawan sama ni Maria o mga santos nga gihimo sa atong mga igsuong Romano Katoliko. Busa kung gusto ka og kalinaw sa imong hunahuna ug kasing-kasing, ato kining hagpaton sa walay lipod-lipod nga pagpadayag sa kamatuoran pinasikat sa pulong sa Dios nga mao ang Biblia. Ang pagsilibrar sa mga pista sama sa Halloween, All Souls Day, All Saints Day o Christmas nga ginahimo sa mga Katoliko dili demonik. Kung nasabtan kini base sa kamatuoran sa Biblia, ang All Souls Day o All Saints Day, kalag-kalag sa Bisaya, mao ang mga adlaw nga gipahinumdum o ginasaulog ang mga balaan nga nangagina ug ang mga kalag sa mga minahal nato nga niadto na sa langit o purgatorio aron magampo alang kanila. Ang Christmas usa ka selebrasyon sa pagkatawo ni Hesukristo, ang manluluwas, nga klaro nga gisugo sa Biblia nga hinumduman. Juan 1:14 ug Lucas 2. Bisan wala giingon sa Biblia nga eksaktong pitsa ang ikasimba niini. Sa Biblia, ang importante mao ang selebrasyon nga gitutukan sa pagdaig ug pagsimba sa Dios ug sa paghinumdum sa mga butang nga makapalig-on sa pagtuo, dili sa daotang espiritu ug pagpasidungog sa mga dili Dios nga espiritu. Ang mga Katoliko nagtan-aw niini isip pamaagi sa pagpasidungog ug paghinumdum, dili ingon nga pagsimba sa mga demonyo. Usa ka pulong sa Biblia nga angay hinumduman mao ang Kolosas 2:6-8. Kung giunsa ninyo pagdawat kang Kristo Jesus nga Ginoo, maglakaw kamo kaniya. Ayaw ipaubos ang inyong kaugalingon nga magpadaog ni Satanas pinaagi sa walay pulos nga dihiya nga nagasunod sa mga tao ug mga tradisyon. Busa kinahanglan nga ang pagsilibrar kinahanglan magpasalig sa pagtuo kang Kristo ug dili matintal sa daotang espiritu. Busa ang pagsilibrar sa mga pista sa Katoliko sama sa Halloween nga adunay lain-laing klase sa pag-obserbar. Mahimo nga dili masupak sa Biblia kung kini usa ka pahinumdum og pagpasidungog sa Dios ug mga balaan dili sa daotang espiritu o pag-apil sa mga di angay nga espiritual nga practice. Aniya ang mga bersikulo sa Biblia nga naghisgot sa pagsaulog sa Kapaskuhan ug debosyon. Nagpakita nga ang tinungdan ug espirituhanong kahulugan sa selebrasyon mao ang pagpasidungog ug pagpahinumdum kang Hesukristo ug sa Dios pinaagi sa pag-ampo, pagsimba ug pagdaig. Mga pulong gikan sa Biblia nga may kalabutan. Sa Juan Kapitulo 1:14, sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong ug ang pulong nahimong unod
ug nagpuyo taliwala kanato. Nagpasabot kini sa pagkatawo ni Hesus nga mao ang sentro sa selebrasyon sa Pasko. Sa Lucas Kapitulo 2, 10 ngadto sa 11. Ang mensahe sa anghel nga si Hesus ang nataw aron maluwas ang tao, usa ka hinungdan sa kalipay o pagsaulog. Sa Kolosas Kapitulo 2, 16 ug 17. Nagpasidaan batok sa pagsunod sa mga seremonyas nga dili angay, apan nagsuporta sa kahulugan nga ang espirituhanong paghinumdum ug pagsimba sa Dios ang labing importante. Sa Salmo 26:8-9, paghatag kamo sa Ginoo sa himaya tungod sa iyang ngalan. Dalhiga siya uban ang halad, maglakaw kamo sa iyang atubangan ug lagusay kamo. Nagpakita kini sa pagdaig ug debosyon. Sa Hebreo Kapitulo 12, 1-2, nag-auhag sa pagsalig ug pagpadayon sa pagtuo nga magpasiugda sa espirituhanong paglakaw. Ang mga selebrasyon sama sa Pasko, All Saints Day ug All Souls Day, kung tan-awon sa lahom, nagpunting sa pagpasidungog sa Dios o sa paghinumdum sa mga balaan o sa pagkahimugso ni Kristo. Ang pagdebosyon nga naglakip sa pagampo o paghinumdum sa mga kalag. Mahinungdanon og makita isip pagtuo nga nakatugot sa espirituhanong pag-uswag sa kinabuhi sa mga Katoliko. Busa, ang Biblia dili nagdili sa pagsaulog sa mga espesyal nga okasyon, basta kini himuon sa espiritu sa pagtuo o pagkamatinud-anon sa Dios, dili pinaagi sa mga demonyo o daotang espiritu.